Hello guys! Welcome back to my channel. So ako na po ni guys si Kuya Renz. So welcome back to my channel. So for today's vlog guys is I wanna show you with you or you all the eye sa akong kuan guys sa akong bahay. So na ako sa akong kwarto guys. So unsa na ipakita na ako guys injo agawas lamang pod kay daman ko sa sud. So dako diri sa sud guys akong bed. So this is my new bed. Ay kanang nasa likod na guys is man ang bed sa mga kuan pamangkon. Nami sa ilam sa kuan guys sa scene katong nahugmo kay tungod sa bagyong udit. So unsa na i-show ninyo ag kanang kuan kanang sa gawas gyud nga unsa resulta sa among bahay nga pagkuan sa bagyong udit. So ato sa kanang guys matog ang mga kuya. Anday sa likod is ang mga pag-umangkon nga murag naog mga kurodob. So karon guys is magawas na ko sa atong house karon kay karabi atong house. House mata. Saba diha ayog kuan diha. So ganito sa gawas. Hi. Darang-tarani sa gawas guys. So man si Za. Manig banang sa una kani sa likod gani. Man si Za, di ba? Sa una guys amon tong gitor, atong gipikapilan na gikuan gitor nin sa akong bahay. So karon man resulta karon so karon luoy kaazo. Luoy kaayo guys kay wala si puy-an gag among puy-an naman guys kay nalaman katong kuan katong tungkuan bitaw guys atong naay wala human nga bay so man atong puy-an namo. So salamat pud mi guys kay pag hugno is kuan dud siya kan ay na porma jud po siya kana bitong gamay nga bay na porma jud ngani ba na may katugan. So wa pa na porma ngana wa may katugan kay ngani magporma sa bay. So man ang bay guys tong ang kuan diya kani si diri manig bay sa akong kuya diri katong kani aning bay sa kuya kani. So grabe jud bagyong udit guys, grabe jud siya. Di lamang pud kaming pamilyaha guys ang naingani nga bay, daghan pud kaadto jamo ang kuan gi apektuhan sa bagyong udit, grabe jud kaayo. Grabe jud. Alis ang likod is man na ila papapilipis ug sa akong papa. Hindi ka dito. Is man na ila jun ang silingan. So grabe jud kaayo ang bagyong udit guys. Man lang arap mong ki-share ninyo guys kanang ara gi-show ninyo ba ano ipakita ninyo kung unsay porma sa bagyong udit, kung unsay ijang paghagupit niya kay grabe jud kaayo di ma-explain dahang mga tao nga kuan na disgrasya kadi pura disgrasya guys kundi dahang nangamatay tungod sa bagyong udit, especially sa kuan guys sa among lungsod sa Ubay. Daghan jung kuan dito guys na ay missing ba nga mga bata kuan ko niya di lang pud sa Ubay pud guys dito pud dapit sa Bion Unido na daw isla nga nalunop so nawa siya so dahang missing. So niadtok ang kuan guys ako ang igagaw or ako ang tito niadto sa kanang ay San Miguel nga side dito San Miguel Bohol niadto siya. So nakabarita siya nga daghan jud namatay nang lutaw na ang mga dead body mga lawas nang lutaw na kabiluoy kaazo. So karon is tabayan ko ninyo pray guys kay sa among silingan karon is naay atog isla pagka December 14. So niadto sila isla ang silingan dito Salo ang apelyido. So atong i-pray sila guys nga unta buhi pa sila guys or unsa bay natabo kay wala pay kuan jud guys, wala pay balita ba, wala pay kuan message kani abot nga mababa sila kay karon is na may biyahe good guys kay sa isla dito na pa man jud biyahe inja pa sila kauli. So abi kabaw kumusta na sila. So wala pa contact baka wala pa signal, wala kuryente, wala tanan nare pod lisod mig tubig. So nga tabang minig ampo guys nga ma-okay sila kay wala pa contact sila dito sa ilang pamilya nga Salo family. So I hope okay ra sila ba kay grabe jud kaayo ang bagyong udit guys, dili ma-explain, grabing luuya kaayo. So kani ang gikuan guys sa ang likod is man ang gama-gama sa among
bye-bye sa namon namong kuya. Nagamit mo bye-bye para pud ikarong December 24 isa na puy bagyo, so grabe no. Makaingon jud ka og grabe challenge. Then ni challenge murag ko na jud ni na ay gupit ni Guan sa Ginoo ba murag bawas na sa Ginoo sa tambag pangbuhat bitaw sa kalibutan nakaminos sa malipudta manang gibalikan putag mga ing-ani bitaw nga mga sakuna. So kanang likod is man among bye-bye kay aghaligi man gud mo sa lubira, so dili pa jud siya ligon kay baroy wa pa ni sure og mahugno na pulig balik magtukod na pulig balik ba. So na guys ara gi-share ninyo anang nakita mo jud nato guys itong last day sa ato ang kuan vlog katong sa California sa anong kuan purok ang gisyonin jud sa karabig hagupit sa bagyong Udit. Grabe just manang ako karon is naghangyo ninyo guys sa ganahan ra po na willing nga agang plano guys is bisin kog makabay mi og kanang 3 bed turo ra ka bedroom ba bisin gamay lang good guys anang half ra ba maray gusto mo so nangay ko ninyo og tabang especially sa mga katong kuan pod katong na ganahan na pod mo tabang kay di lang pod mi guys ang Bohol ra ang naka-apektuhan kundi ang Cebu ug Leyte pod sila pod didto. So i-pray mi guys nga unta maoki ang tanan kay karabi ang Pasko ang Pasko nga kuan itagbo ang magitagbo sa pagpasko bagyo karabi yun no. So makaingon jud ka og murag damgura ang tanan bitaw guys makaingon gud damgura ang tanan nga unta kaning pangitabuha is damgura dili tinuod na bitaw makaingon nga na grabe pud agatong kaagi na didto in the time nga hapit na distress pero laban lang gyapon kasi wa matay mahimo nga di man ta kuan nga ay Ginoo nga ibalik or wala matay magic nga ibalik ituko wala tay magic nga ikuan sa una siya nga bitaw. So gusto nimo guys nga mabalik ang tanan gusto nimo guys nga di unta ngani pero dili ta makabuo. So grabe jud makaingon jud guys in personally sa imong life grabe yun. This is my first time ha ngani within 23 years. This is my first time. Grabe. So guys ako naghangyo ninyo especially mga friends na sa YouTube. So please tabangi ko especially ako na shout out ni Willie Revillami ni Willie Revillami GMA Network or ABS-CBN Network or any network. We need help ninyo guys nga unta di lang pud ako ang gusto mga tabangan gud kami di bahal lang good guys o mga food ra mga sanina ra kay among mga sanina istang basang uban istang lupad so wala ni kabaw asa lupad. So manang amo ang kinahanglan is bahal jud kanang kuan bitaw guys tent lang food na mga tubig namo kay ang mga tubig diri sa Tabay murag something na namo na nahubas ana bitaw so food tubig sanina tent man dyan mga importante bahalag walay-balay basta pero ang importante guys is bahalag walay ngani pangitabo pero smile lang gyapon mi buog gyapon mi sulod gyapon mi pamilya walay na kuan ba walay na angol. So man ang mga importante nga okay ra believe lang ko na mas mga Pinoy guys is smile gyapon bisig ang sinahitabo bitaw smile lang gyapon ana bisin ang akong cellphone na ang vlog karon guys is sadto sa isasudlan siya tubig na rainbow na jud siyang screen pero patuloy pa rin guys laban gihapon kay wa man tay mahimo bisin kani ang screen na green naman ni bawag na klaro ba pud ninyo ang vlog karon nga green naman ni siya basta na vlog lang pud ko daway so karon is lisod kayo signal lisod upload mag-upload lisod ko ma-upload basin sunod days or months pa ni ma-upload karabi jud lisod ag signal og kuryente dire ingon sila is 2 months kung mabalik ang kuryente Diyos ko marimar sana naman jud nga mo ang charge ani sana ang signal wa po signal guys pwede mi kontak sa mga igsuon ug na okay na ikujuman to sila na okay ba niani pero okay ra gyapon mi guys. So tabang mi ninyo guys pray mi ninyo nga unta ma-okay ang tanan matabangan mi nga unta pod guys is tabangan mi guys especially sa mga food lang jud pod. So salamat ninyo guys sa pag-watch sa atong vlog today nga unta dili lalim mana ang importante guys is walay pili diri tanang bay guys malami nga bay gamay nga bay mga asa bang klaseng bay walay pili ay nga bay guys kiguba sa bagyong Udit karabi dun siya ang iyang kakusgo ng iyang maximize karabi kusog dun siya di na explain ang iyang rain iyang uwan bitaw is mapaak na sa imong naong di na ma-explain karabi yun. Oh my god kahila ko na lamang jud ka guys makita sa imong bahay kay ako guys is gika sa California Bohol so ladyo kadyo within kuan 4 kilometer ang Bactason
4 kilometer ang baktason ni baktas jud ko guys kay gusto kong makita ni ang bahay kung usa jud porma. So sad to say paglakad jud ang iskahilakon ko pero wala jud ko nihila kay of course na human naman so patay mabuhat. So mana ang importante is safe ko, safe ang mga family, safe ang mga pandiri, mga piag-agawan, muna importante. So kamo guys nga gaga-watch karon nga unta. Matabangan mi ninyo. Wala man ni kuan guys, wala pa ni anang na balibaray or kuan ba kan ay unang I hope guys matabangan mi ninyo. Especially ba nanawagan ko ni Kuya Willie Revillame bitaw lusod jud ko guys nga kabay mi dili lusod kayo ang among sitwasyon karon. So mga to guys, thank you so much for watching this vlog. Katangin na po sunod ang ato ang next vlog. So see you for next vlog.